presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigihapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumustar ka ninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadasaw sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga biti. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, ang atong magtatampo si Biti. Usahay kining sobrang pagpakita og pagmahal sa imong bana makamugna usahay og dili maayo. Mangutana mo kun ngano. Mao ni ako naproblemahan ug arong inyong masayran kun ngano ingon ini ang mga panghitabo. Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka? Ang bawat sandali lagi nang may ngiti, lahil langit ang nadarama. Luto na gid ni. Kalami na ani. Magsukad na ko bi kay basig igutom at tug maayos natoy. Luto na gid lagi. Magsukad na ko. Dong na toy, dali na dong mga na ta. Sa mong kaoy, mura mong kag napusoy diha. Dali na kay nakasukat na ko. Ay, wala gid siya day. Patay na gid. Ha? Kaysa man imong kadugo? Dili oy. Kun mo na, condolence na lang. Say condolence boy. Namatay magkaha di condolence. Ako kuko tanawa ko. Kabugot ito, hindi mo klaruha sa nagsulti diha. Bisag yun sa nako, patay na gid siya day. Tanawa. Yung saan mo na ni mo ron? Saon pa man day lubong ni. Ayaw sa ipalubong diretsyo. Hangan mo day. Abi pa lang, namatay na kay gihipa na. Ah. Mong ipalubog diretsyo, di ba? Kung hipahon. Ipaimbalsa-malsa na. Kay ato ng bilaran og 5 adlaw. Buti ito. Day, asa ka? Ay, kuan, ana ala sa tong silingan. Magpalit kog lamas para sa luto uno na kung sudan pa ni Udto. Mabay pagdugay ha. O lagi. Di ko mulakaw eh. Sige. Arisa ko. Unsam sa din tawhana, magpalit tag lamas tindahan dia silingan mangutan nag-asa. Ngano ka ni siya? Kalit man lang ni siya kausab. Nang salod na kay ka ng paminta dihanang? Na. Tagai ko ng unya ground, kuan sad ground black pepper. Aho sibuyas sad nang palihog. Wow! Maraglami gutingali ro magluto ang sudan da bite. Ay da maghumba ra gud ko nang. Ay, mao ba? Asa des natoy? Ana aman, tuas ba na si kighigda. Wala sa trabaho ron. Wa kay Domingo man ron. Uy, ayaw na pasigihag-higda, uy. Ha? Palakaw-lakawan na, pa-exercise sa. Da tapulan kay na nang salod. Basta naran na sa bahay magsige lang yun na siya higda. Di man ginahapit makalakaw. Ngano man? Ako di sa ko hapit makalakaw kay di sa pabiya. Gusto niya nga kung naaga ni siya sa bahay, naarasad ko kung di sa kumulakaw. Uy, nayabag. Unya, nakalakaw lagi karon. Ako manggiingnan nga anhira ko silingan magpalit og lamas. Pastilan, unsa gud taw na bana ni mo biti.
Nagpinag-o man na. Mao lagi nang, uy, naibong bitaw ko. Di man na siya ingon anas una. Uy, ay kumpiyansa. Kay kanang mga ingon ana araba, murag duna nay daw tang kahulugan. Ang uban, magmerida na. Unsa nang? Sa manang bana nimo, wa nay sakit, wa say gipamati. Wa man inuunang, uy. Bantay lang na. Kay kana rabang mga lihok sa tao, usay ana na nimo mahibawan nga dunay umaabot nga hitabo, nga dili maayo, mao nga bantay lang. Nang. Ako, di gid unta ko motuog ingon ana, pero sa gisulti ni nang salod, akong nakumpara sa nahitabo sa akong tatay, kay katong buhi pa to akong tatay, kalit man to kausab. Unya, Day, ikaw na? o ako. Dali sabi, kadiyot lang. Ha, nga naman. Dali sa. Higda dali tapad na ko. Ha? Ay, higda ba? Dali mo Ay magluto pa ko natoy, uy. Saan ako dung oras ating paniod to na hapit? Kadiyot ra kayo. Ay, kadiyot sa. Higda ba? Dali, dali. Higda, dali. Ahak man ni siya, uy. Pagaksa ko, eh. Uy, Pagaksa uy, natoy imo makugigakos umayo. Uy, uy, naunsa ka man. Uy, di ko ka ginawa. Uy, Ginoo ko. Dili ba ka ni mo ang giingon ni nang salot nung nga nagbirida siya? Tungod sa sulti ni nang salod nako, di na hinuon mawa sa kong hunahuna nga basig maunsang akong bana. Ako na hinuon di na mahimutang kay ang akong bana magsige na magpangita nako. Unya to? Day, ang sa gani. Ayaw taon, pangitag puli na ko, ha? Huy, Say, may naunsa man tabo. kada natoy uy, ba ni mo ay. Mingaon, di ko ni taon ni mo, gang. Ha? O di kung kakita ni mo, mura kong mamatay. Saba diha uy. Pero ang atong mga anak, ay taon pasag niya. Hala, awar agad siya. Upataka lang kag tabi Ang diha. atong iro nga si Brownie. Ayaw taon, pasag di taon, ha? Ayaw, pabiyais kaon. Baka na gitaon siya sa sustong oras. Natoy na unsa man ka uy. Di ka mohunong ana ha? Ang atong iring! Ang atong iring nga si Kunot o si Iring ang pangan. Ha? Ayaw taon to biyais. Uy, sam. Gang, dali gang. Hilom na bi. Mura man kag maunsa uy. Igo ra man kag tulion. Uy, unsa man to uy. Wala nakatuog man di ako naghukdo nga nis lamisa di ay. Ay. Oh, Ite, tingog marong Tatay Baldo. nak. Tay! Si tatay lagi cute. Tay, nasuroy lagi ka. Ayo, usahay, ningaon man ko ninyo. Ibaw na ka, wanas na ni mo. Giinan tabitaw ka nga ani na lang ka dinhipuyo. Ay, suro-suro lagod ko nak. Ay, laayan ko dito sa bahay. Musuro dyo ko nga ni. Unya og mingaon sad ko dito, ang balik sad ko dito. Ah, sige, ikaw good. Yusa, asa mas natoy, imong bana. Ato pa siyang trabahoan, tay. Muulit turong taod-taod. Mauba. Tay, kaon sa nga ri, uy. Naiba kong gigutom ka. Kadiyot ha, kay magsukad ko. Dong, Day. sayo lagi ka. Wala may trabaho? Naman day, pero misayo ko uli. May undertime lang ko. Uy, ano man? Ay, parang gusto lang kong pauli. Ang tayo tayo. Kay, gimingahon man ko nimo day. Ha? Unsa to? Gimingahon nimo. Hindi ko sabot, na. I miss... Oy. Yo. Uy, tayo baldo! Nari ka tayo? Ay, Ganina pa na siya naabot din ni Dong, uy. Nagaguo mo tao na sa tatay. Ari ko sa tatay day, ha? Sige, ato ah. Saan ka tayo? Niulig sa iyo, pag gilingaw ko no siya nako. Ano ko tao? Nga, pero may magkita din sa bahay. Murag lain na gid ni da. Lain na gid ni. unsa tunday? Bernya nong, duha ka grande. Kana nung asa day sinang salud. Ay, lahat to ay gilagkaw ay. Ang butog asa to. Ibilin ko dis tindahan. Pila tong kagandi. Duha nong. Pila gani. Duha gani. Ay, lagi, dua lagi. Yan, kadiut, ha? Sige, magpaabot lang ko. Sayang, uy, wades ng salud.
Ay, may natog naas ng salud kaya ako untang sultihan kuno sa ibuti pasabot ani pagsiki na kog damgo kang natoy nga murag lain yung damguha ay. Ay. Agay! Dong! Ay, dong, nong! Dong, bantay mo dali. Ako na naiuli ang basiyo no nga. Sige, Day. Uy, nali, tatay ni mo. Nakita man tugod na ako ganyan bunta nga may agi na ni. Ay, oo, naas tatay. Kaila din mo tatay di ay? Kisa tatay ni mo. Ha? Tatay Baldo. Gani, tatay gani ni mo. Kita ko niya. Kaila ko eh. Barkada mi sa una. Oh, mo pa di nong. Sa una na to. Karon di na, kaaway na mo. Migo. Tatay ni mo nga. Ari siya din sa mo. Unsa man ako? Basuruya ba? Sige nong, akong ingnoy. Kumusta naman mo nga ni Dong na toy? Ay, okay ra kay tay. Lipayon sa midin hitayon. Basta naalang ko sa nasbiti sa kundool, lipay kay ko. Mao ba? Pino mo tay, gusto na ko nga naara sa kundool sa biti. Pabitaw nga kanang gikan ko mulis trabaho mo, gikan ko trabahoan, ulil na yun ko kay mingaon ko sa kusawa. Di ay. Mahal kay na ko kusawa tay. Mao ba? Sa ato pa, pinangga giday kaayo ni mo ang akong anak do. Oh, tatay, sa vida di lang yung kakaibawa tay. Abi ni mo tay, di ko kita anak ko sa oras. Mingawon, din ko. Okay, rasad kay kag Tinuod sa na, day. Tinuod sa dito. Bili. Ebe. Ano di mo kakalit? Diin mo taon ka, ha? Abot lang kakalit din, eh. Dali. Mingaw kay ko na ba? Normal ra magunas magtiayon kay magminahal na igod mo. Kami bitaw sa unas nanay ni mo. Ingon ana sad mi. Mingaw na mis usag-usa mao nga kada uli na ko. Piti dayon kung magdugay ko. Mabatay? Mo pa di tay? Grabe ito nanay ni mo. Maliit lang kung usa ka minutos ato. Duha na yun kapalit ang yaw-yawan to. Ingon na anak ko kamahalin nanay ni mo. Pero saon tamang ikuha naman yun sa kahitasan. Ginoo ko, dili ka mawa na kus natoy. Day. Lutoy mi sa tatay, sulumsuman, be. Wa mi sulumsuman. Oo, dong. Misamot na hinuon ang akong kabalaka sa gisulti ni tatay nga ingon ana sa daito si nanay, sobra ka pinangga niya sa tatay, unya gikuha dayon sa Ginoo. Mao nga sa gipakita ni natoy nga dali ra siyang mingawon nako, murag nausang akong hunahuna nga murag sakto sinang salud. Dili ba kahadang mirida ang iya? Unya, Bite! Day! Nang salud, nang. Kumusta naman si Natoy? Natutyo yun na. Patay na? Pero, mura ba lagi nagngisi man to siya? Wala siya nagisi, uy. Iyang gibuka yung baba ganina kay naglisod naman siya ginawa. Maunang murag nagngisi. Sa kuday, uy. Kaluoy sa gutaon, uy. Naunsa man day ni siya day giatake. Wa man, Naunsa day ni siya. nahilo. Nahilo? Oo, Unya, anong naaman ni siya daghang bunob? nisukol pa man. Bunot sa ito'y. Kinsa may iyang gisuklan? Ang naghilo niya. Ha? Ay, kinsa may naghilo niya? Ako. Ha? Patay, mapriso ka na. dili ko magpapriso. Dili. Ano ka? Ha? Buhi lagi ka. Tugong ka dito dala. Nganong ka? Buhi ka. Ano? Ha? Parahin ako? Nagdamgo di ay ko. Balit sa kwarto ay, be. Dati wasandam ko ni mo. Pasig nindot, ha? Ha? Lain na lagi sa kong damgo nang. Ay, pag-ampo ra gyud biti. Kay kanang pag-ampo maura gyud nay sulbad sa tanan. Kay kanang imong damgo posible baya nga matinuod na. Tarong di nang uy. Lagi, talagsaon ra kayo ng mga ingon ana nga mga hitabo. Kasagaran sa damgo bali.
Pero nayuban nga moingon nga kanang damgo matinuod, pag-ampo lang nga matinuod. Ha? Sure that nang uy? Oh, dili maayo, no? Babaliho na sa di mong ampo nga. Mag-ampo ka nga dili unta matinuod. Basta kay pag-ampo lang yun. Kay kadaghanan sa miduol nako, matinuod na pag yun ang ilang damgo. Sama atong patok, nga nagdamgo ato nga dili gyud siya makabayad sa iyang utang diri. Natinuod, Ha? Nga naman, wala mo pakita nang? namatay. Wa pa makaimpas siyang utang sa tindahan, natabla na. Bungot sa ito'y. Mao na nakaproblema na ako. Kaysa akong damgo, dili mo gud maayo gud. Unya dunay mga timailhan nga makaingon kung murag yung matinuod kay daghan man sang mga sulti-sulti nga ingon ana. Basta kay naglibog ko. Unya nabalaka ko kaysa akong damgo dili maayo para sa kumbana. Unya karon mo'y magsigi naghamok sa kong hunahuna. Nahadlok ko ba nga matinuod? Unsa man ni oy tinuod ka ning damgo? Unsa man og kamo ang pasultihon, Betty? Ping dark chocolate lami kay na nato imnon mga bata nya labi na gyud Tistipis cracker o Paulitos macaroni crunch sus lami kay na atong usap-usapon kung magnakaw-lakaw ta o kumukom sa tag OBMA special og Paulito dili Diamond Gemma special o mao na lami kay gumo na to mga bata kung maglakaw-lakaw ta nya ang Bromage PHDI cleaning business now open in Cebu. Facebook account Bromage PH, contact number mao ni siya 0939-629-9533. Anak ni Kuya Nick Pepito. Basta Toledo Kuya Nick Pepito o si Dudong GR Pepito. Betty. Kanis Betty mo matinuhoon kini mga damgo at pres kay. Matutuhoan. Kung siya pangalan natin pres na Matutuhoan. matutuon. Oo. Kung siya yung damgo isulti sa niya nagsalod diyan siya nagsalod tambagan sa siya nga mauna-ana mutuo sa siya. Unya sige ra ba siyang damgo siyang bana taon natin pres nga mauna on siya nitabo siyang bana. Si Bako lang biti on siya nitabo ana imong bana sa imong damgo di na tinuod. Ay, pagtuwa na ka na, matay kong matipres, ana. Kaya naabot yung bana, gikas trabaho niya siya, buhi pa rin ka. Yan na siya tipres, kaya ginamgob siya na namatay yung bana. Tinuod na. Nga, unsa may bam, nakay matambag di mo diya, bam, sa parte anin damgo-damgo, bam, are-regod, bam. Sa Bible, unsa man, naaba na diya, bam. Time sa Gulyat ka na kung magdamgo ati pres niya pananglitan magdamgo. Panglitan boyfriend ako Gulyat. Niya magdamgo ko ni ati pres. Ako kunong balihon nung unlan yung balik ko kato mutubag ko siya. Kadung ka na siya. Ako nagunoon na pagwana bam kay nisuway pagwana kay nagdamgo ko sa kanang na ako'y gidamgo nga di nila ko musulti nga mauna ana. Isulti lang. Ay. Ano man ka mamatak, isulti lang na. Kulba kayo. Akong gibali Kurba. Ako gibali ang unlan dati. Pero sa umot, nakadamgo ko ba kato siya sa akong gidamgo. Tanang, adugam ko para ako gabi iday. Musulti ko no. Ibaliyon ko nung online, mutubag ko no, may pong. O ba? Oh. Ay sa ha, kung ari ka dire sa Hub 33, versikulo 15. Musulti ang Diyos pinaagi sa mga damgo ug pananawon sa panahon sa kagabhion samtang mga tulog ang mga tao. Kaning damgo, akong gibasa diri Gulyat, kung nagdamgo ka nga, nakakita ka og Ginoo o nagsulti ang Ginoo o nakita ka kinsang mga santos parte sa biblical nga kahimtang tinuod gid ay nakigibutang man dire. Bitaw ha. Oh, musulti ang Dios pinaagi sa mga damgo. Pinanglitan og mga damgo baka di ka usa nagdamgo ko Gulyat nga giana ko kanang ni ana gadamgo ko nga nabati na ko ang tumoy sa tingog nga nahigmata ko. Nya naman ako si Jesus. Dako ko ang tingog kanang ayon balik ka na ako o ayon na pagpakasala. Muna akong damgo. Yan naman ko nga unya wag tangon nimo akong sakit. Ngono wag tangon ako. Nakadungog ko tumoy pro. Ang ako mga bil mo nagkitib-kitib. Sa
Saka to. Sa ato pa, wa na din na imong sakit ba? Mo abot pag yung kag 90 ni bam. Oo. Oh. Sakto yun. Sakto yun gingon sa kong amigo. Kung sa, ay, kumusta mo mo riyalan? Matay yung gili, no? Kung lagi niya, si Bambina, sa babina, dugay pag dapat yun. Dugay pa namatay, lagsi kayo. Lagsi kayo. Balik ta. Yeah. Daday, kanang gibasa dire, kung ang maong damgo, may kalabutan, mahitungod sa ato ang kinabuhing espirituhanon, tinuod na, hinamang dibutan dire. Pero damgo lang tangalain, wala man ang gibutan dire sa Biblia. Kanang mga damgo nga dili kanhig, tinuan dili kanig, kalagnon dili kanig espirituhanon, wala man gibutang. Ang buti nga lipa sa but Goliath, why ko mo, nga di ko mo ni mong damgo atong siyang gidamguhan, mutawag siya sa Ginoo. Ako, Ate Pres, dili sa inyo, no? Damgo ni hisgot mo itong damgo. Ako, Ate Pres, gidamgo ko. Ang tanang mga tao, doon ay mga sakit nga, daghan kayong mga sakit. Gikagid ang tanang mga tao sa tibok kalibutan. No, na akong damgo, nikunsad ang Ginoo nga, wako kita niya. Nikunsad siya, puti siya tanan, pero gatalikod, wako kakita. Nangita siya yawa, ay ang yawa ko nung may gadag sakit. Oh, unya giingnan ko niya pangita ang ribulto ni Noe naa sa simbahan sa Pardo. Aw dili Noe si Moises naa sa simbahan sa Pardo. Buka. Ako giadto kuno dito pagbuak nako sirik bitaw ng lana por taas sa Ate Pres. Ang tanan nga Anambal. naay gipabati. Napiksan sa lana, hasta ko, kay daan mag-idukam ako. Napiksan ko sa lana, syagit ko sa kasakit. Pagmata na ko, gana ko, anak ko. Naagay mga inaana, Tipres Naabtan ka. mo yung tingog lang? Naabtan ako, hasta ang kasakit, na-feel yun ako sa kulawas. Nindot to nga mensahe. Nindot bitaw Nindot tong yung mensahe. But ang mensahe adto nga kanang ang mensahe adto nga kanang ang dunag kay mga kasaypanan ka mga kasal sa ako lang kasaypanan o kasalanan murag nakuhaan pasaylo ka. Ako, di ka usa. bitaw? Nakatug ko murag adlawan. Unya, kanang, na ako'y nadungo para atong giingon ni mga dako Babida? kay tingog. Dako kay tingog, laki. Ingon nga, no poverty but anxiety. Maganda akong natimanan nga ang inting murag diri sa akong dunggan. Tinda ko nakamata ko. Wa ka maglisod, Ate Pres. Wa ka maglisod, pero No ang imo nga poverty kabalaka. but anxiety. Kabalaka mo ha. Noon ko, no poverty but anxiety. Wa ka maglisod sa imong pagpuyo, pero Mauji ako ang imo ha kabalaka ra gyud. Mauji ako na dunga. Tangan na Kayo. ako. Ate Pres, nindot kay imong gisulti karon. Pag-ulan na nadunggan ako sa wali sa pare nga, doon na di tulo ka classes poverty. Kanang itawag og material poverty, kanang ang imong una-una, ang imong mga kinabuhi, ang pagkinabuhi, imo lang gipangkurap to as mga sakinan, mga balay at tanan-tanan mo imong gitiman, material poverty. Kung ari kuno ka diri Goliath sa gitawag spiritual poverty, kanang na ang basin kuno kulang ka sa pagsimba, wa ka kapakumpisal, kawgon sa spiritual poverty. Nya kaingon mag-hisgot magkakag-poverty. Bago ko no, spiritual poverty, kuwang baka kas pagsimba, o nagsimba kang wasi muna-huna, confession, communion, muring una-ana. Kadang imong istorya ba, ang permiro mong yaw-yaw, no? Kadang damgong no poverty, anxiety. Ang naigo sa permiro mong istorya nga, wa ka maglisod, ang mga buaya. Wa sila maglisod kay daghan kay ilang kwarta ilang nakurakot. Pero, gukdun sila sa ilang konsensya. Mauna. Ang konsensya nila, mo ay makaingon nga, maglisod sila. Mabalang. Yung maunang nang resign, muraduhan may resign. Ay, sus. Nag-resign. Balita, kung magdamgo ka, kung may kalibutan sa spiritual, mo na itinoo, pero nga aning ko, layo ra, ang buti nga lang pasabot nga, nagdamgo ni mo ana, pasti kuwang ka sa pagtawag sa spiritual ng kinabuhay pa itong sa imong bana. No? Pero katong ako agulyat. Yung sabi mo? Dili kito danggo ako nabati at O sabi niya, siya? Giduli ito niya ang iyang babadere sa kondunggan. Nya, Giduli ito niya, ate. Yun sabi ka. Mahal ta ka. Ah!